Mayong adlaw, gideklara na isip gun-free municipality ug peace-centered community ang munisipalidad sa Omar, Sulu Province. Kanaato sa gipahigayong declaration ceremony sa Municipal Covered Court, Barangay Lahing-Lahing, Omar, Sulu. Netong Enero 29 ning tuiga, among inisyatibo gipangunahan sa 11th Infantry Division sa Pakigalayon, sa lokal nga kagamhanan sa Omar ug sa Police Provincial Office sa Sulu. Ang deklarasyon gihimong formal pinaagi sa municipal resolution sa maong lugar. Dako ang pasalamat sa Omar LGU sa tanang buhatan nga nitabang sa pagkabot sa dakong kalampusan aron nga matagamtaman sa mga residente ang mas hapsay ug luwas nga komunidad. Kapino sa kagatos ka mga trabahante sa Pantalan sa Lamitan City, Basilan ang nakadawat og food assistance gikan sa lokal nga kagamhanan. Ang moong mga trabahante sa Pantalan apektado sa nahitabong suspension sa biyahe. Human sa nahitabong pagkaunlod sa MV Trisha Kirsten 3. Sumala sa Lamitan City LGU, ang moong food assistance gilangkuban sab og grocery packages aron nga makatabang sa konsumo sa mga apektadong residente og ilang pamilya. Usa ang Lamitan City sa major trading center sa Basilan nga naapektuhan og dako human nga gipahamtangan og fleet-wide grounding ang Allison Shipping Line nga mo'y nag-inusarang shipping company nga nagaserbisyo sa lugar. Ug mo kadto ang mga nag-unang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.